welcome sa among YouTube channel. Morning girls. And like, comment Mga down morning below. girls. Hi. Hi. Happy 4th of July. Happy 4th of July. Ali, Nay. Happy 4th of Ay, July, July. America! Abay sa bisdak magluto tag sabaw nga Nilat ang baboy. nilat ang baboy. So para ni sa mga Pilipino diri Maganda mi karon para sa July the 4th, araw ng kalayaan diri sa Amerika. Mao ni si Abay sila. Mikay. Mikay? Oh, Manok tabay. Naganda mi sa karne mga bay. Keep Tara. watching guys and subscribe, comment down below. Salamat kanyo mga guys sa support. Salamat kayo. Karon guys, magbuhat kita og sabaw. Magsabaw Magluto ta guys. You're cooking mga bay kay gutom na dis. Hello mga bay, magmarinate ang akong amiga o baboy. So, kini siya among gipa marinate kay Suka. maayo kini siya mamarinate og baboy mga guys, mga abay. So pati sa una yang gibuhat mga abay, Abay sila. hapay ko ana. Hello mga abay, so inganion ang pag marinate sa baboy nga amo ang version. So ang una salt na siya darang paminta. Paminta. So una yung gibuhat, agbutang siya pati og suka. Butangan niya og paminta. So nga naon na siya mga bay, simple ra kay mga bay. So, ang niyang gibuhat, mag-add siya mga lamas. Para sa among sabaw mga abay. Niya magkinilaw, butang og talong. Oh, dagko kay mong mga talong diri abay, tanawa abay. Di gyud ka makulangan na ni abay do. Then duha ka buok. So ako na lang yung pag Ay, ang amuang ingredients sa amuang sabaw. Nami pichay, sayote, sibuyas, mais, o luya. Okay kayo. Tara, mangga, fresh from the farm. May farm. Mga baboy. Nami nanay. Mao na among nanay diri sa South Carolina. nanay. Oh, magluto nami sa Sa among nanay. magluto nami sa among nilatan nga baboy. Okay na okay Mao na siya. na. Mao na siya mga bay. Naghimo mi kinilaw nga mangga. Butangan na mo og pipino. Butangan mo pipino. Ganay halupin yan. Ay, ako sa ganyan. Aw, ang talong. Ano siya guys? Mga abay. Ang sunod na ba yung mga Ang mais. Tara mong nanay gito. Yung sa mong nanay, ang nag-instruct ang sunod mais. Magkuha ko kan? Tanglad. Tanglad. Kuha siya sa farm. So, yung ano mong nanay, ilunod din siya para humot ang sabaw. Pangpagatas mga abay. So, nga naura siya abay nga na ilunod. Ay mga bay, nagdala day among nanay og pintos. Kailan ba mo to? Pintos? Mais nga giputos og mais. Kauntag pintos. Hello mga tabudol, kauntag pintos. Kami ka ay. Kayote siya mga abay kainit. So, muna siya abay lamig kaya abay pagatas. Pagatas. Siya kaya magsugkay na ko mga abay. Bay mikay. Kanawa abay, mga abay oh. Awa na okay na ni nay, butangan na ni sa gulo ni nay. Mao na mong handa sa araw ng kalayaan dito sa Amerika. Araw ng kalayaan sa Amerika si nanay. Sa kaming taon, mga magtapok-tapok magkaon ng mga Bisayang utan. Ang pichay guys, mga bay. Lah, masud baka ni. Oh, wala man na siya. Ang ubos. Mao niya mong nilatan nga baboy. Ani siyang among sabaw. Yay! Mao na si nanay na mo. Gamoy ara sa sabaw. Maghigop meron. Ayaw oy. Bati man gud nagtatuga. Okay.
Naluto na di ang ato ang sabaw nga baboy. Mao ni siya mga bay ang atong sabaw nga baboy. Hindi ka siya bay. Data kay siya mga bay. Hindi siya ang atong baboy. Mga abay. So, maorni kaunon sa mga Amerikanong puti. Hamburger nila. Simple na ganit sila bituka. Amo ang kay naay mga sabaw, bunga tamid sa sudan. Pero ila hamburger, ginilaha. Ano mga abay? Homemade burger. Homemade burger. Binalitan. Ay! So, i-flip over na siya namo mga abay. Kay, para ma-marinated siya. Dayon, i-grill siya. So, I will see you later for grilling the hamburger. Yes. Bye. Bye! Amo nang sausawan sa amuang sauce baboy mga bay. Tara. Mauna mo ang handa sa among July the 4th namin. Sinugbang nga baboy. Naami sabaw. Among sauce. Among salad. Talong. Kinilaw nga talong. Pakwan. Awa mga abay. Cucumber, Lingkod lang ko diha. mango. Grabe ka healthy mga abay. Pakwan. Nahinaw na may bay ha. Awa mga abay. Kinilang talong. Tingnan ay nag-uul na to sila mangundang. Ato nang ambakan ron ay di ba mangundang na. Mao na ang among fireworks. That's our fireworks. Excited. I am so excited. Our fireworks mga kabudol. Look at that. Tara among mga fireworks mga bay. Taran. Murag New Year ni diri mga bay. Yes. Happy Independence America. Look at that. Happy 4th of July. America. That's it. Thank you. Happy 4th of July mga bay. Karir lagi karir. Mao na to mga bay. Happy 4th of July. Shout out di ay Guys, sa Bicolanong magsasaka. Like, Share subscribe, and, and click don't the bell. Bye. See you next time. See you next video, See you next video. Shout out to Bay In Yes. and Texas. Bye. Bye.